giangkon sa mga habal-habal driver sa Tagum City. Nga apektado na ilang panginabuhian sa insidenteng pagtulis sa pasahero. Diin gitudlong sospek ang driver mismo sa single motor nga gisakyan sa biktima. Sa pagiginabi sa XFM Tagum News Team kang Martinito Artosa, 61 anyos, usa siya sa 24 ka membro sa ilang asosasyon sa terminal sa Barangay San Miguel, Tagum City. Humanatala sa dakbayan ang insidente sa pagtulis sa pasahero. Mihina na ang ilang income. Sanglit gamay na lamang ang manakay og single motor. Kahinumduman ni atong Enero 15, 2026 sa buntag. Gitulis sa wala mailhing driver ang iyang 7 ka bulang buntis nga pasahero. Kansa na nakayan gikan sa Barangay Kombugan. Paingon unta sa sentrong bahin sa dakbayan. Apan miagi kini sa mali nga direksyon og mitiklara og tulis gamit ang kutsilyo og natangag ini ang cellphone sa biktima nga di kantidad, mga IDs og kwartang nagkantidad og 78,000 pesos. Matod ni Tatay Artosa, 20 ka tuig na kapinsyang na masahero. Dili man sila lehitimo apan gisiguro niya lakip ang iyang mga kaubanan nga mahatod og luwas ang ilang pasahero. Apan nadamay matod pa ang ilang dungog sa mga daotang tao. Samtang kahinumduman nga gikumpirma ni Tagum City Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis nga ang person of interest kon POI sa pagtulis sa buntis dili taga Tagum og dayo lamang kini gikan sa kasikbit nga lungsod kansa padayong giimbestigahan o yun usab ang mga kauban ni Tatay Artosa sa giingong hangyo sa kapulisan sa mga pasahero nga pikturan ang plaka sa motor lakip ta ang driver ini una mo sakay aron magduha-duha sa pagbuhat og binuang ang driver. Mapasalamaton sab ang mga habal-habal driver nga to sa mga pasahero nga paray misalig kanila og giyawag ang mga dayo nga driver kadautan nga mohawa sa dakbayan aron dili madamay ang nagtinarong nga nanginabuhi. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.